Nahinlo na, hinlo na. Hinlo na. Ay, sagot. Silong ta guys, kay awan. Init kayo. Namias butong. Sabok. Ato ka ng kawaton ka, no? Kuyog matagak sa ubos. Lami kayo, wow kayo, tubig siya, tubig ba? Lugay na kung makainom ba? Ato ang tripa na kuha man tayo. Ato ang pokon ba? Ay sapa. Wait. Bukan. Yati orang maguyog na ni. Tubig ditirada na to. Tubig. Oh, kayo may tubig rin.
nagsaba nga nangunguha og lubi eh. Uhaw kayo. Wako dag tubig. Okay, tubigan. Ano? Hindi siya butong ng kuha na. Lahing ba? Wala naglisod ko kuha. Lahi. Nagsaba kaya nga kuha og lubi. So nagkuha ta sa silant akong kauban ni kuan pa. Nagkuha pag silant. Kaya namin mga ginagmay, mga kuan. So may area dre. So muli ako nangawat og lubi. Ni kamot itong pangawat ani kay para makakaon. Diba? Lisod na mangawat eh. Lisod kayo.